Imam! Imam! Pagbaba ni mo eh. Huy, ipabarangay ko nita. Uh-oh. Ikaw ba, susung ka diri, mahapak pa ka, unya barangay? Basag ipabarangay, hindi ka. Kinsa nag-ingon na jurikat si Kuan, jurikat si Jisa. Ah, si Jisa. Oh, Tungutan ako yung kagalingon, gikan na nimo. hoy, ikay nag-istorya ato ha. Ikaw nag-istorya, amina gyud dito sa Kuan, ikay nag-istorya. Ako istorya? Baka, namnesya ka day? Perminti ka diri wari day. Kabaga ko sa imo ari ihatod chismis. Ay, jud ko anad inang kay ikaw ba nag-istorya? Tarawa, nag-blush ko? Syempre day. Blume, pirmi ka di ba marites? Di man parihan nimo. Mabunta ka. Kanuwa ka, ikaw jud na. Puway mo now, puway Ay, mo lagi lipstick, puway mo sinina. Ay. Ikaw jud lagi imam. Ay lagi ko tudlo kay wa koy utang nimo. Ikaw. Oh, nanang tublong masad ka nako. Oh, Ha? dako kay nag-utang nako day kay ikay nagmarites ana diri na Dili kay. ikaw lagi. Ikay nag-ingon na jurikat si Jisa. Oh, oh. Mayo, di na ka mo angkon. Unsa ba sumbag kayo kani? Kayo na kani, ha? Na ako imo hagad-hagaron ni rabadyo ko mo atras. Basta gapasok ka din kayo hinuon ron. Ha? Ha? Oh, kanahan kabe. Sige. Ha? Kani, kana kwa. Kani. Ha? Ha? Mo jud ko. Okay. Oh, ge. Sige. Sige, sige. Patay mo. Di ba magsuon? Patay na kita. Ikay nag-ingon ha. Di na ako Jurikat si mo Jisa. ako galingon nimo. Ikaw mo musa kay ka ni mala ka nya. Ay, nga na. Di mong duha katambok, eh. Yabag. Ingon siya si Jisa ko na jurikat nga ipabarangay na natin sa ngapon. Abi kay babarangay ako na imo. Gikan pala nimo surya day. Ikay chismusa kay day. Ay ko Ikaw gabadla. ato, ikaw. Agay di na ka mo angkon. Ano, resulta Ikaw na. lang ng mga chismosa kay dagko ba mag-away-away ra pod kung kinsa tong mga chismosa mao ra pay mag-away-away. Mas maayo ana adto mo barangay husaya na dito. Kay sakto kayo na dito si kuan ba? Kapitana Jessica Suko. Oh, Barangay ta aron makita. oh may pa ana. Kay nato dito nagisigil to linggo-linggo barangay nakita na ko. Eh, how Ano tayo na? ako po? Kuyog mo na ko. Dali. Oh, pihaya nimo una nga to. Dali. Kap. Kap. Oh, sana man sa ni Kap oy. Oh, yes. Sa ka sa barangay hall, nagsigir ra kag pagwapa. Dahil Kap oh. Nakoy gida diri Kap kay kanang hapit ni magbugno Kap. Naigilalisan. Nga nagabugno man sa mong duha. Hapit ra gani. Nganong hapit pa mo nagbugno? Anong hapit ra man? Oh, nganong hapit ra mo nagbugno? Oh, gid. Ako magipugnan kay wala ko pugni Kap, magbugno. Nya kay babe ta nga nag-maintain ta og peace and order diri sa barangay. Oh, sakto na imong gibuhat sa Rio, balahutog, palautog. Oh, diri. Ay, Sa may pasumbagayon tani Kap. ayo. Ipaligay na to sa barangay para maghusay, dili kay pasumbagayon. Oh, pero mahuman ba? Sumbagay pasumbagayon na to una ba nya dayon naghuman magsurihay sila. Ang saman, ikaw na naman yung kapitan, Dili. sige, ikihusay na. Sige, Ikaw lang kay. maminaw na ko dire. Ay lang kay apoy kay makapitan. Rakot kayo. Yasa, malamin sa kuha ka dito. Oh. Mapaganay pag tago sa Tanay, amin. mamuli na ang tao. Sige, magpapa ni Kapitan. Kap, mahusay ka kap o maapil ka pa din. Tato naman ganing gila Kana yan ha. kana. Ana ni kap. Di mo angkon kap. Ha, ikaw ato nag-istorya. Puti yaya nimo. Jurikat ko no si Jisa. Puti nga ayo pag hindi ako. Ikaw Kaya nag-ingon. naghatod sa balay. Oh, Oy, ikaw may tabihan ka ayo. Ikaw. Ikay last nag-ingon nimo. ako, nag-report na ko anak. Ah, di lang ka mo angkon kay babarangay man kaday. Asa man jud nagikan istorya? Di lang mo angkon kap. Nawag, ingat ka mas maayo ang pasumbagayon na to daan. Ah, Asa na to? magbagay ka ko. Sayo. Dili, husay. Ay, husay ra ni dire. Asa man jud nagikan istorya ba? Yeah. Kap. Gaduhan mo ka balik-balik anak kap. Sige lang, balik-balik ka. Ano mo? Asa man jud gikan ang istorya? Asa man jud Basin gikan na nimo Kap. Okay ba, magaling gidaan na ko diri Kap, mas maayo lagi. Sakto to kong advice nga pasumbagayon ni daan tagaan ni daan nga puspos. Pag binunugay daan, usa na to sayon. Sa mo no, abi niyo kana magsulti-sulti mong jurik at magkapriso na ba na? Papriso ka. Mo na yung gawayan gahadlok mong papriso. Angkon. Siya jud Kap. Hindi jud ko mo Ako? Magpapriso. Hala ore wala na balikan sa kumba ba. Na nag-blush shot Kap. Na, Ay, daghang kay blush syempre, diri Kap niya. dili ko Nag-blush marites diri niya. dahil Nag-blush po niyang Mo na kalin ba diray? Mo na ka mo mga marites undangin na ninyo kay makabayad ra ba dako ra ba nag penalty pila na penalty ana? Seryo? Sige na kap ano si penalty kap usa mayoy. 40. 40 usa pa to, 40. 400,000, sirado kandado. Oh, dako kay na namo nang kwarta. Kailan gini mo nga mga marites Kap kay may manubo botoy-botoy now. Ay, sige to katawa Kap kay baw ka. Ning ari ni og barangay hall pero ora mag Ay dili ka nang. Yan na man ginaka pang itsura sa mga marites Kap nawa.
Oh. Nagkugtiyan. Oh. Puno sa bilbil. Dagkog naong. Budlot og simod. Say problema. Ah, daghang kay mamurot nga mga butoy-butoy sa naong. Ana na lang be, para mo angkon sila. Oh, 1K. Sus, dili jud lagi ako. 1K kinsa mo angkon nga jurikat si Jisa. Si ay. Di man Why, dito. na, magita Kata ka sa na Gisa kung baba. gikap. Wapam ito mga daghang kasayaan. Kay gunit pa si musugot na sila. 1K. Wa di na magikan ako ng istorya kap. Treke. Kinsay gaingon nga jurikat si Jisa. Ah, di jud ako jud kat. Labaw nako. Di jud Kay- ako. Ako ray sulngon sa amo agod. Eh, ikaw man nag-ingon. Di Di ka mangkon. Kani. 7K. 7,000. Kinsay ning gingon nga jurikat si Jisa. Siya Kinsay na nag-ingon. ginoon. Yo ko mangkon kap kay wa na bikas akong baba jud. Hala uri ng Hadlok na mga preso ka. Hadlok. 10K. Kinsay gaingon nga jurikat si Jisa. Wala jud ko kat. Di jud. Alam mo nako. Ikaw to. Tihaya nimo. Wa man sila magkinahalag kwarta. Wala. Adlok man sila mapiso. Di na makinahanglan kap tanawa. Tanawa kap oh. Di gold na kap. Siguro nangita na itong tag-iya na ron. Nagnam ko na donggan gabi nga naginuklanay ko kap tag-iya. 15,000. Kinsay gaingon nga jurikat si Jisa. Nga nagutang mo angkon ko nga wala magikan jud sa akong baba. Hala ura diha. Angkon na kay gikan na nimo. Dili man ako na. Na, tihaya nimo. Kap imo na assistant kap. Oh. Karon pagkakabantay na. Ganiha ron ta nagsugod Di dali. abi mo guna ko duwa na ka kanang sinan anang Oh, chat lang. interpreter. Ah. Chat lang. Ihorot na nimo kap dili. 100,000. Ako kabantay ka to. Bantay ka to ni ingon ko nimo. Ato ko sa inyo ha. Di ba ingon ko nimo nga si Hoy! sister ba kina. Imo na sang gibalik kap. Kap kanang duha gikan jud ako. Ako, gikan ako. Nako sad. Gikan na nako istorya ka. Di ba? Be! Ako nimo ni adto ko sa inyo. Ano tihaya nimo? Sister ba? Hoy, gikan na nako. Gikan na nako lagi to. Gikan ako.